Magandang tanghali po, no? Magandang tanghali po sa atin lahat. Ang ating oras po mga kapatid, alas 11:43, no? Hapit na gyud igsoon ang atong oras, no? Udto na gyud. Oras po natin malapit na po ang kainan, no? Ting paniudto na mga igsoon. Busa, magandang tanghali mga kapatid, no? Mayong udto mga kaigsunan, mga kapatiran. Magandang tanghali po, malapit na mag-12. Ug nya ninintak na sa kaudtohon mga higala igsoon. Ang atong programa sa gihapon magapadayon ta, gitawag og live Biblical Legal mga kaigsunan sa ato ang Facebook, no? Mao na siya mga higala mga kaigsunan, mayong udto. Magandang tanghali po sa atin lahat sa Luzon, sa ating mga kapatiran po dyan sa Caloocan, sa Camarin Caloocan Church, sa ating mga kapatiran na Pastor Saragosa. Magandang tanghali po, Pastor Saragosa sa Camarin Caloocan Church, sa ating kapatiran po dyan. Ganon din sa Visayas, sa ating mga kapatiran sa Visayas, sa tuwang mga kaigsunan diha, mga kauturan, no? Mayong udto mga kauturan nato diha sa Visayas. Mayong sab sa Mindanao, mayong udto ang atong oras mga kaigsunan, hapit na gyud alas 12, no? Ang atong oras hapit na 12, no? Hapit nating paniudto. Hapit nating kaon mga higala igsoon, ninimtak na sa kaudtohon, magasugod ta sa tuwang live sa programa sa Biblical Legal sa pagbutyag sa kamaturan sa grupo mga higala igsoon sa Seventh-day Adventist Church kon local conference o Iglesia Adventista del Septimo Dia, mga higala o igsoon, no? Busa nintak na sa kaudtohon mga higala igsoon, sa di pa ta magapadayon sa tong programa sa live sa Biblical Legal, maminaw na ta mga higala igsoon og religious song, maminaw sa ta igsoon og religious song. May kalipay
Mayong udto mga kaigsunan. Mayong udto kanatong tanan mga higala, mga kaigsunan, mga to sa igsoon ng atong religious song nga atong napaminawan nga kinabuhi ta ning kalibutan na mga higala igsoon, daghan gyud mga pagsulay nya kinahanglan gayud ulahutay mga higala igsoon. Apan di pa ta magapadayon sa tong programa sa gitawag og live biblical legal, magampo na ta mga higala igsoon. Magampo ta among dalaygon silimbahon namo nga Dios Ginoo ana sa kitasan sa kalangitan. Ikaw ang Diyos mo nakabuhat sa langit ug sa yuta, Ginoo panalanginin ni nagtan-aw sa mga live, magaisgot na sab kami sa biblical legal, sa pagisgot sa mga kamaturan, sa pagbutyag sa kamaturan, ug amo kaning katugyan kanimo, Ginoo panalangini, tagay kabasgo kapiskes panglawas, ang mao nagapaminaw kanamong tanan, busa mo itugyan sa ngalan ni Kristo ang Ginoo manluluwas. Mayong udto mga kaigsunan, mayong udto kanatong tanan, no? Sa Luzon, Visayas, Mindanao, sa atong mga kaigsunan diha sa atoang mga kaigsuon sa nagalang-laing dapit o lugar sa Luzon, Visayas, Mindanao, kanatong tanan mga kaigsunan, mayong udto mga kaigsunan. Labi na sa kutob sa mga nagapaminaw o nakatan-aw sa mga live, no? Ato ang giabi-abi sa mayong udto si Pastor Mike Samiliano Riangwas, no? Atong presidente conference kung Iglesia Adventista del Séptimo Dia, mayong udto diha pastor. Mayong usab sa tuang nagapaminaw si Listino Bagyo, no? Thanks for watching. Oh, salamat sa pagtan-aw mga higala igsoon. Mayong usab sa mga kaigsoon nato, no? Sa kung igagab tagsa si Tabuko, Ronilo Tabuko, mayong udto diha kuya. Ninimtak na sa kautuhon mga kaigsunan ang atong programa o topic pagadadon ni Pastor John Riguya gitawag og investigative judgment or hukom investigatiba mga higala igsoon nga niningtak na sa kautuhon nga atong paminawan ang maong kamatuoran nga ipadayag sa tuang ministro si Pastor John Riguya gitawag og hukom investigatiba atong ihatag niya ang panahon sa pagsaysay nini mga igsoon. Mayong udto mga minahal nga mga kaigsunan ko sa nananaw. Ang ato igsoon pila lang ka mga minuto kay ato igsoon ang mga isyu ato ning tubagon about ani igsoon nga mga pangutana nga daghan ang nagdala sa ngalan nga 70 Adventist Church o 70 Adventist Church Local Conference og Iglesia Adventista del Séptimo Dia. Sumala pa igsoon sa Naminaw o sa Danao, Luzon, Visayas, Mindanao. Sa tanan igsoon gisulti na sa atong MC, Brother Evangelist Samuel Tabuco. Luzon, Visayas, Mindanao, sa tanang Naminaw igsoon kaga atong isang adlaw nawala tas kanginan tungod kay hinay ang signal. Ampo lang ta igsoon. Nga kini igsoon nga announce og kining pagsinggit karon sa kamaturan, daghan ang nagsinggit sa kamaturan, mga minahal kong tigpaminaw og nananaw sa live sa TV o sa Facebook, wa matay TV, mura po nig TV kay Facebook International. Muli nga usahay makita ang mga pangutana, daghan nagsulti about sa kamatuoran. Ang kamatuoran maghatag kanatong kagawasan mga kaigsunan nga daghang reliyon. Mao nang gibutang nato karon hukom investigatiba igsoon unsa ang higayon nga gihatag sa tagsa-tagsa kanato karon. Unsay gihatag sa Dios. Atong basahon ang buhat 17:30 igsoon kay bulangbit lang ta sa pila ka mga teksto kay ato man igsoon sumala pa sa 17:30 sa buhat nagsulti siya. Ang Dios wala lamang manumbaling sa maong mga panahon sa kaburong. Apan karon siya nagsugo sa tanang mga tao
bisan diin sa paghinulsol. Di ba? Nakita igsoon sa Dios nga ang tao, giimbitar niya igsoon iyang gipasabot nga ipapangita ang sugo sa Dios nga husto. Kay minilyon karon ang nagsulti sa kamatuoran, pero wala itugan unsa ang dalan ni Kristo, unsa ang dalan sa kaluwasan, ug unsa po ang dalan padulong sa impierno. Mga minahal kong igsoon. Mao na nga usahay, nakita igsoon, sumala pa sa ikaduhang Pedro, ato ning basahon mga kaigsonan, kay atong tubagon ang uban nga pila di ay ka mga Sabanista, kini mga Sabanista, dili ba mutug-an mas tinuod, adili tanan oy, naay mga bakakol, mga butbuton, igsoon. Ato nang kwanuno niya. Sumala pa sa 1 Timoteo atong basahon, 1 Timoteo 2 versikulo 4 igsoon. 1 Timoteo 2 versikulo 4. Nga nagatinguha ang tanang mga tao, mga luwas unta ug managpakakabot sa kahibalo sa kamaturan. Oy, unsa nay plano igsoon sa Dios? Ang plano sa Dios nga ang tanan mga tao mga luwas unta ug makakabot sa kaluwasan nga iyang gitanyag igsoon sa Dios sa mga tao dining kalibutan. Apan ang pangutana, nganong naunta man atong basahon igsoon ang Jeremias? Atong basahon ang Jeremias, unsay giingon mga minahal kong igsoon, kay ang Dios do na may mga plano sa kalibutan, alang sa kayuhan sa tao. Ang pangutana, ngano ang tao do na may mga nisukwahi sa sugo nga gihatag sa Dios, kay panahon man imbestigatiba, hukban ka sa Dios sa atong mga buhat. Apano sa gingon sa Dios, sumala pa si Jeremias 5:4. Onya ako maingon sa pagkatingood kini sila, mga kabos. Sila mga buang-buang, kay sila wala manghibalo sa dalan ni Jehova ni sa kasuguan sa ilang Dios. Astilan. Gipresentar na igsoon ang kamaturan, pero wala. Bobito to nga sa panahon lang kunos kaburong ang Dios wala lamang manubaleng, pero karon nagtudlo siya nga kinahanglan ang mga tao maghinulsol. Sulod nga teksto atong basahon. Ato na pong basahon ang Jeremias 4 versikulo 22 nag-ingon, kay ang akong katawhan mga buang-buang, sila wala managpakaila kanako, sila hungog nga mga anak, o sila mga walay sa labutan, sila mga makiadmanon sa pagbuhat sa kadautan, apan sa pagbuhat og maayo sila walay kahibalo. Nakita mga kaigsunan, nagipresentar na sa Dios ang kamatuoran. Pero ang tao igsoon nagbagahi gihapon apan unsay giingon sa Dios. Unsay giingon igsoon kay magbagahi atong basahon unsa pay upir sa Dios nining kinapos nga panahon. Proverbio 1 versikulo 23 nagsulti. Bumalik kamo sa akong pagbadlong ani karon, ibubo ko ang akong espiritu, ibabaw ninyo ang akong ipahibalo, ang akong mga pulong kaninyo. Ipahibalo na sa Dios. Maingon siya na po, tungod kay ako nagtawag og kamuming balibad, di pahibalo day mga kaigsunan. Tungod kay ako nagtawag og kamuming balibad, akong gibayaw ang akong mga kamot ug walay tao nga nagtagad. Gipahibalo niya mga kaigsunan, kay panahon sa hukom dili nato mabasol nga Ginoo. Diba? Nagbuhat man ko Ginoo dito sa yuta. Usabay mong reliyon, Ginoo, Sabanista ko. Bestila no, Sabanista ko. O yung anong Sabanista, maganganong lamakat magka.
mo na igsoon nga delikado kay panahon sa hukom, paninglan ta igsoon sa Dios. Paninglan ta sa Dios kay wa ta magtudlo nga husto sa dalan igsoon sa kamaturan. Diba? Palusay gingon sa Dios. Salmo 19 versikulo 7 ug 8 nag-ingon siya. Ang kasuguan ni Jehova hingpit nga nagapabag-o sa kalag, ang pagpamatuod ni Jehova matinumanon nga nagahimo nga maalam sa mga walay pagtagad. Sanay ko no? Ang taong mobalik sa Dios ug bagita siyang pulong, ang kadto kunong walay alam, punan og kaalam mga minahal kong igsoon. Diba? Unya utso, ang mga sugo ni Jehova nga matulid nga nagakalipay sa kasing-kasing, ang sugo ni Jehova ulay man nga magakahayag sa mga mata. Mao ni mga pinahal kong igsoon. Nakita sa Dios, giplaster sa Dios ang kamatuoran, giplaster sa Dios ang kaluwasan, giplaster sa Dios ang kaayo ug panalangin igsoon sa mga tao, pero wa gihapon manubaling mo na pag-abot igsoon sa hukom. Ang dili malista kay hukuman ni igsoon sumala sa pinadayag atong basahon mga kaigsunan. O sa gingon, atong basahon. Pinadayag 20 versikulo 12 nag-ingon, og nakita ko ang mga patay, mga dagko ug mga gagmay nga nagatindog sa atubangan sa trono panahon sa hukom igsoon. Og dihay mga basahon nga gibuklad, usab dihay laing basahon nga gibuklad nga mao ang basahon sa kinabuhi. Di ba? Og ang mga patay gipanghukman pinasikad sa nahisulat diha sa mga basahon, pinasikad sa ilang mga binuhatan. Mao mga kaigsunan nga gisinggit ang kamatuoran adunay tulo ka libro. Libro sa handumanan, libro sa kamatayon ug libro sa kinabuhi. Kon kita igsuon nakita nga wala ta didto sa basahon sa kamatayon, malipayon ta kay pagahukman niya tulo ka mga basahon nga masiguro ta diha sa basahon sa kinabuhi mga kaigsunan. Mula usahay nga daghan nagsinggit igsoon sa telebisyon, sa Facebook ug sa radyo. May tungod sa dagan sa kamaturan, pero ang pangutana igsoon, gitug-an ba ang ilang husto nga pundok mga minahal kong igsoon? Gitug-an ba? Kay sugo sa Dios nga kinahanglan ang sugo sa Dios atong itug-an. Mao lang nangita ang mga tao, mga kaigsunan, unsa may tinuod nga reliyon nga nagtug-an sa tinuod. Pangitaa mga kaigsunan, ang nagtudlo sa tinuod nga paghuman og bautismo mahimo kang membro sa mao nga grupo nga religious society organisasyon. Kay daghan nagtudlo karon. Daghay nagtudlo sa kamaturan apan na panghibakak igsuon sa iyang organisasyon nga wala itudlo ang husto sa dalan sa kamaturan igsuon nga angay unta itug-an sa mga Sabanista. Kay dili lang igsuon kay mga Sabanista rin nagwali daghang kaayo mabitan ang ingon nga kung magsusita sa kaluwasan ba atong atong klaruhon og membro bata og di bata gitawag og faithful followers is not members di korporasyon. Basig faithful lang ta sa ikapulo igsuon. Mao na gipasabot mga kaigsunan, among ipakita nga kini igsoon among gisinggit kamatuoran, sa walay lipod-lipod igsoon sa kahanginan. Kay daghay nagdala karon sa Adventista, Iglesia Adventista del Sétimo Día, nga papirmahon ka igsoon sa Iglesia Adventista, pero gidala ka, lahi ang pangalan kay di ka membro igsoon, pero sige pirmahan sa questionnaire, Iglesia Adventista del Sétimo Día,
nga sa katapusan nga iglesia sa katapusang mga adlaw. Pero is mga kaigsuonan ako ipakita sa inyo ha. Dili ba ka kaigsuon kung magpamimbro, kung human kag bautismo, membro ka sa Iglesia Adventista o sa istorya pa igsuon sa Jeremias 3:3 gitawag og isda. Ha? Iglesia mo ni igsuon nga nagtug-an sa kaluwasan nga ikaw usa ka kamimbro, ha? Usa ka kamimbro sa maong reliyon, dili bakak mga kaigsuonan tungod kay ang mga reliyon nagsulti sa dalan sa kaluwasan apan lang himakak sa iyang pundok mga minahal kong igsuon. Di ba? Nakita na to nga pila ka klase igsuon ang mga simanista sumala sa templos Jerusalem igsuon, ha? Adunay unom ikapito kang Kristo. Busa din ta kang Kristo, wa ta di alang unom kay mga sayop, mga nagpamakak igsoon, may lang sa istorya. Oh? Mayo lang sa istorya. Mayo sa istorya. Pero gibakakan ang tanang mga sakop o ang tanang mga tao nagsimba nga dili membro mga minahal kong igsoon. Sumala pa sa Mateo 16, versikulo 18, ako lang isumemorize nga ang iglesia gitagaan og gahom sa Dios. Unsay imong gapuson dinhi sa yuta, gapuson dito sa langit. Kung gigapos ka diri igsoon nga korporasyon po ka ang pangutana. Luwaton ka dito sa langit nga negosyo kang dako. Dili oy. Di ba? Dili ka luwaton kay gitukod ni Kristo religious. Busa ang ato pod relihiyon nga ang gigapos diri igsoon ang tao nga mahimong membro ka, dili kay sa istorya lang. Di ba? Bingon na yung uban. Mga kaigsunan, mag-apil mo dire, membro gid mo. Ha? Membro gid mo. Mulay pasalig mga kaigsunan, ha? Membro gid mo. Membro. Ang pangutana igsoon kay membro man, ha? Kay membro man, unsay buhaton sa membro, nga mahimo pagang membro. Ha? Tagaan ka igsuon og ID nga membro ka. Tagaan kag ID nga membro ka sa walay lipod-lipod mga kaigsunan. Apan unsaon man pagmembro igsuon. Unsaon man pagmembro nga ang libro mga kaigsunan, ang libro nga gipanguluhan ni Pastor Labadan nga nagsinggit sila igsuon sa kamatuoran, labi na si Bisirel, labi na sa ubang mga karadyuhan igsoon, nagsinggit og kamatuoran pero ni ara dire ang original. Mao lay gipasabot namo na dili ta igsoon mamakak kay kung ang pagpamakak igsoon, maoy mahimo nga membro sa iya sa yawa igsoon kay sige matagpamakak. Sige tagpamakak igsoon nga ang pamakak mga kaigsunan ang sulti, unya diara. Bisurrender na ni Pastor Labadan dito sa SEC Cagayan gipadad-an ko. Og sulat mga kaigsunan nga Pastor Juanito Piriguya, ingon nga sekretary sa Seventh Adventist Church Local Conference of Iglesia Adventista, gisurrender na ni Pastor Labadan niadtong January 17, 2020. Grabing wali karon gigamit ang pangalan Iglesia Adventista. O nya wa na ba magbutang o registered number basta gani magdala og pangalan bisan pag way registered number walay lain mga kaigsunan kinilang. Dipakita ang rehistro. Usa man lang ilaha igsoon. Rehistro dong iti. Ano 30 city na kuno ang Seventh Adventist Church Local Conference. Tanawa na? 30 city na kuno ang local conference. Bika mo kuno mo blanse mga minahal kong igsoon bisag bata kasabot. 1990 ya 2020. Pila ba? Aduna pa igsoon 29. 29 ni adtong December mga kaigsoon. Dalaw. 29.
O ya samtang ang ila igsoon 30 City. Usa pangalan 30 City. Niya. Seventh-day Adventist Conference Church of Southern Philippines mga kaigsunan, pero ang giwali sa Radyo Bandera ni Mr. Lucinyara Dario pangalan para mahimong pagpamakak sa kadaghanan sa tibok nasod igsoon tamas maabot sa Radyo Bandera mga minahal kong igsoon. Diba? Nagwali og sugo sa Dios kay mga pastor, mga kaigsunan sa balista sa kanu lagi kuno kay pastor butugan sa tinuod. Tinuod ba ya? Dirwa butugan igsoon sa tinuod, nagdala sa pangalan nga Seventh-day Adventist Church Local Conference, pero ika-30 city na katuig mga kaigsunan liadtong 2019. Kaya samtang 29 pa lang. Mao na mga kaigsunan ang mga pagpamakak, ang pagpamakak mga kaigsunan, diara, ipakita na mo igsoon, dili limbong. Pero ang pangutana igsoon, ang pangutana kay restro man to, asa man po ang libro pastor, Riguya. Uli po no. Libro sa membership igsoon gikan sa Security and Justice Commission, Iglesia Adventista del Sudua, gi-release ni atong January 11, 1993. Wala nga, buwalit ta igsoon o kamaturan mabasa. Ipiso 5 atong basahon. Atong basahon mga kaigsunan, ipiso. Para nga atong mahibalaan mga kaigsunan. Kay daghan ang mga pangutana, naglibog igsoon ang tao. Di na maglibog igsoon, susiha. Di ba? Susiha mga minahal kong igsoon, kay daghan karon nagdala. Nagdala igsoon sa pangalan. Nagdala sa pangalan nga Iglesia Adventista del Séptimo Día. Bisan pa sa Mission Corporation, bisan pa sa Southern Mindanao Mission Corporation, bisan pa sa Central Conference Corporation. Pero ibutang igsoon sa karatula, ang ibutang 70 Adventist Church mga igsoon na makakula. Baka, diba? Atong basahon ipiso. 5 versikulo 10 mga kaigsunan. Diba? O paninguhaan ninyo sa pagsusi kung unsa ang pagkakahimutan sa Ginoo. Alam, kahimutan mga kaigsunan, katong baka? Dili, siguro. Kung dili, kadtong nagtudlo sa tinuod, mga kaigsunan, kay sugo man sa Dios, hukom investigatiba, parang mga luwas na igsoon, atong itudlo ang husto ngadto sa mga taong naminaw, ug nananaw, ug naminaw sa kabaturan, mga minahal kong igsoon. Diba? Pagkanindot kay igsoon mga tigpapiluan, ato na pong basahon ang Zacarias o sa may tabo. Mga igsoon, niya, Zacarias 8, versikulo 16. Kining mga butanga mao ang inyong pagabuhaton. Sumulti ang tagsa-tagsa kaninyo sa matuod siyang isig katao, magpakanaog sa hukom sa kamatuoran o pakigdait sulod sa inyong mga ganghaan. Diya mo na mga kaigsunan, dili basta-basta. Karon, mo ni ang dagan mga kaigsunan, ano na mga isyo. Ano na mga isyo nga kuno kami naglain diri sa Davao, wa mi maglain ay. Among gipabarog ang kamatuoran, nga gibiyaan mga kaigsunan nga gigamit kini nga pangalan, pero unsa? Gibiyaan na mga kaigsunan ko kung atong hisgutan ang mga kamatuoran nga gibasin igsoon sa sistema nga kining mga tawhana nagdala igsoon sa pangalan. Parang mahibalo mo igsoon. Parang mahibalo mo unsa ni sila. Musulti sa radyo murag husto. Husto gyud. Pero way gibasihan nga pangalan mga kaigsunan tungod kay ang pangalan gigamit ingon nga maoy pantalya
para ang mga tao igsoon kanang gitawag og mabakakan. Ha? Mao na usahay mga kaigsunan. Onya, ako pong basahon mga kaigsunan. Ako pong basahon nga kini kunong organisasyon na. Kini kunong grupo na ribok na daw ni. Grabe. Atong basahon mga kaigsunan. Niya may order certification igsoon gikas Manila. Kalagingon dere. Naghatag og memorandum, nagpadala igsoon ang SEC Manila, Mas Benito Cartanan, dili mamoribok. Hantod pa sa Pastor Yangwas, gidisiplina ang pulong igsoon nga ano. Kaya ako ni igsoon kay kadtong sugo, nga parang mahusto igsoon kay panahon man karon, sa pagpangita sa kamaturan mga kaigsunan. Kamaturan nga dili limbong kay panahon sa pagbalik ni Kristo, mahusto ta kay hukman man ta mga kaigsunan na makakbata o wala. Mao na ang atong Onya ang Seventh Adventist Church Kulo, ang Iglesia Adventista del Septimo, ribok daw kay giribok ni Pastor Miguel Isiangas. Tama no? Wa man ni maribok. Pirmado ni Benito Cartanan igsoon nga nag-ingon, dili mamoribok. Ako gini ikuan igsoon kay daghay nagdala. Daghay nagdala-dalas pangalan akong basahon. Akong gi-certify through copy igsoon gikan sa Security and Exchange Commission. Nga ang mga Board of Trustee nag-meeting kuno dinhi sa December 3, 2009 nga sumala pa sa gibuhat nga mga kaigsunan nga wala kuno daw mag-meeting dinhi abot og asa ning mga tawahan na nag-meeting. Ibus out na ko ning igsoon. Kaya naribok naman nganong nagwali pa manggihapon sila nga pangalan nga nagribok naman sa ilaha. Pero sa amo wala gid maribok. Kay na may mabasa igsoon. Na may mabasa nga ang Seventh Adventist, ang Iglesia Adventista del Septimo Dia, dili ribok. Ingon ang Security Exchange Mission, unsa may katungod nila nga maingon sila gribok nga walay certification, tarbahanti ba dahil sila sa Security Exchange Mission? Di ba? Mga minahal kong igsoon. Mahimuot ba yan ta og makatawat ta igsoon sa mga pastor nga sigig pamaka? Ang Seventh Adventist Church Kuno Local Conference, ribok na daw. Ang pangutana, kinsay nagribok? Akong ibulgar sa kanginan igsoon. Nganong ila pa man gamit sa pagwali sa Pilipinas, tamang maabot, na naribok na maliay. Para maklaro mga kaigsoon niya. Niadto kunong December, nag-meeting kuno sila dire. Sumala pa sa trustees certificate. Pirmado ni nila igsoon nga naribok na daw ang organisasyon whereas the certificate of registration association has been ribok. Ribok kuno ang ilang trustee certificate. Ang pangutana, kinsay namirma? Ato na igsoon basahon ang namirma din is pagribok. Ganong gigamit ba nila? Pirmado na igsoon kisa namirma, Eduardo P. Lamadan, Jocelyn Lacson, Rodolfo Batislaon, Benjamin Solibio, Jonathan Bureros, Danilo Lacson, Epifanio Gloria, Job Domingo, Lurito Murillion, og si Ray Valenzuela. Abner Subagang, notaryado igsoon sa abogado nga sila ang ilang certification husto og dili bakak. Ang pangutana, sila di ay mo'y nagribok apan gigamit gihapon nila ang ribok gawas amoa kay wa gid maribok kay naa sa among registration mga kaigsunan. Kunya ang opisina pagyod ni apa sa Davao City, Dunya Candelaria Extension, Ikulan, Davao City. Ang pangutana, nganong mipirma silang ribok kay ilang iparibok palang mangulikta sila sa nagkailaing mga region, mga kaigsunan para i-lift up dayon sa revocation. O sa ilang basihan, mangutana,
Unsay basihan nila mga kaigsunan niya o? Mo ni basihan nila namirma sila. Di man ni order. Dili ni order kundi circular mga kaigsunan gipahibalo tanan ang mga naristro. Dili lang kay sa reliyon. Asa ang reliyon nimo nga tuig naristro ang ibutang dire wala maandir sa ribok. Pero namirma silang ribok. Tanawa ra? Unya giwali na po nila ang ribok. Gawas amo kay dili pa mi ribok. Mga minahal kong igsoon. Mao na nga suko ang yawa kay nagtug-an mi igsoon sa tinuod, nagtug-an mi sa tinuod mga kaigsonan. Unya, ila na pong gipirmahan ang 70 Adventist Church Local Conference ribok gihapon. Ang katong isa Iglesia Adventista ilang giribok. Ang pangutana certified true copy mga kaigsonan. Ilang gipirmahan sila igsuon ang nagribok, ang mga leader kanhi nga gipanguluhan ni Pastor Eduardo Pilabadan mga kaigsunan. Sa gibulgar nako, ang husto mga kaigsunan, sunod panahon, maula ang ato karon pagpangita sa kamaturan kay daghang nagwali gibandira ang pangalan nga Iglesia Adventista, 70 Adventist Church, Local Conference, pero wala na sila'y libro kay gisurindir na sa Cagayan de Oro, wa pag-rehistro kini ara dinhi sa Davao, pastilan mga kaigsunan, alaot ang musulod gibuhat lang igsoon og pitball nga dili membro kay wala na libro nga nalistahan mga minahal kong igsoon. Busa daghan pa tong mga hisgutan mga kaigsunan. Busa Brother Bisirel, uban sa nagwawali. Ako tag igtambag ninyo, advice lang. Ayaw mo sigig pamakak tungod lang sa inyong allowance. Kay in case kita sa Ginoo mga matay ta igsoon nga di ta kapamakak, pag abot sa hukom investigatiba, wa tay daganan mga kaigsunan. Kay magsigi matag pamakat. Busa ang amo mga kaigsunan, ang 70 Adventist Church Local Conference neta sa Kristo Christian. Gugma ang ato, ang amo lang igsoon ay labog kasugo. Lamadlong lang ni kay aron pud mo mga luwas nga dili mo magsigig pamaka. Ang Dios magapanalangin og mayong udto kanatong tanan. Yun po mga kapatid, no? Magandang tanghali po sa atin lahat na nakikinig. Yun po sinasabi or explanation ni Pastor John sa atin po lahat mga kapatid na marami po nagdadala sa pangalan na Seventh-day Adventist Church Local Conference po. Mula sa mga higala, mga kaigsunan, mga kapatiran, no? Sabi po sa sinasabi na ate pong kuhaan na itong pagtulunan mga kaigsunan nga hukom imbestigatiba tayo pong lahat haharap sa hukuman ng ating Panginoong Diyos. Kaya mga kapatid, kailangan po natin maintindihan at saka magpanuri po tayo at pong susuriin na mabuti para po hindi tayo maloko. Ayon po sa sinasabi ni Pastor John, marami po ngayon mga Seventh-day Adventist na nagadala or dinadala yung pangalan, ginagamit nila para mangloko ng tao at saka members nila sa kanilang nasakupan nila mga kaigsunan o sa kanilang religious or tinatawag nila na pundok, no? Muna siya mga higala, mga kaigsunan, yan po mga kapatiran, kailangan po tayo magkipag saliksik. Kailangan po natin matutunan ano po yun karon sa tuang kalibutan, mao na siya mga higala. Kay nigbalik sa Dios pagahukman ta, pagdating ng Panginoon, tayo pong lahat harap sa hukuman ng ating Dios kung ano man po ang ating ginawa dito sa lupa, no? Yun po ang ibabalik sa Dios. Kung gumawa po tayo sa lupa ng hindi maganda sa kanyang harapan, natural lang po ang ibabalik sa Diyos, hindi din po maganda ang ibabalik sa iyo. Kasi po sabi ng Bible,
Kung ano ang ginawa mo dito sa lupa, ganun din ang ibalik sa iyo ng Diyos. Kaya po mga kapatid, ang ating topic, hukom imbestigatiba. Kung investigative judgment na paghuhukom pagdating ng ating Diyos, ang ating Diyos mga kapatid, hindi na siya magpapako uli. Ang Diyos dadating sa atin upang tayo ay iligtas mga kapatid. Hindi na siya magpapako, hindi na siya magpakamatay pa doon sa krus, kundi babalik ang Diyos sa pagliligtas sa atin. Ililigtas po tayo mga kapatid. Kaya ang ating gawin ngayon, maggawa tayo ng mabuti, hindi tayo manloko sa ating kapwa, kasi po yung sinabi ni Pastor John, marami ang Seventh-day Adventist Local Conference na nagsisipangaral po, no? Nagsisipangaral ng pangalan, dala-dala nila yung Seventh-day Adventist Church, pero wala silang sapat nga katibayan. Ginawa nila ginawa nilang pantalya o ginawa nilang panloloko yung pangalan. Pero yung membership book, sinauli ng mga kapatid. Kaya po maraming nagsasabi at saka maraming nangangaral kahit saan, sa radyo o saan pa mga social media, nagapangaral ng mga pangalan na Seventh-day Adventist Church, pero wala silang sapat na katibayan mga kapatid. Kaya nga, pagtanungin mo sila saan ang original, saan ang membership book, wala silang ipapakita mga kaigsunan. Wala silang ipapakita po sa inyo mga kapatid. Kaya ang ating membership book andito po sa Davao City. Andito po. Kasi po mga kapatid, marami ang nagsisipangaral sa atin ngayon, sa ating panahon. Nagsisipangaral sila yung Seventh-day Adventist Church pero hindi pala sa kanila. No, dinadala-dala po nila yung pangalan, pero ang katotohanan ay niloloko lang po nila ang tao. Kasi po kung sa Bisaya, dili ka magsaksi og bakak sa imong sikatao. Yan po ang sinasabi ng Bible mga kapatid. Kaya maraming mga tao ngayon, kahit Adventist, manloloko rin mga kapatid. Hindi magsasabi ng totoo, kaya sabihin natin ng totoo para mahayag sa kanila nga kahit sila mga Adventist or mga Sabadista, hindi sila nagtuturo ng maayos, no? Ang tinuturo nila mga kapatid, hindi ano po sabi dito sa sa Bisaya? Exodo kapitulo 20 versikulo 16, 20:16. Ano po sabi? Dili ka magsaksi og bakak batok sa imong isig katao. Mao na siya mga higala igsoon. Dili ka magsaksig bakak o magsultig bakak sa imong isig katao. Apan karon mga higala mga kaigsunan, daghan kay mga Sabadista karon, sige gwali, pero imong pangayuan og tinuod ang ilang giwali, wala sila ikapakita mga kaigsunan, no? Mga Sabadista ning tigbasa og Biblia, sige dili ka magsaksig bakak na sa the Ten Commandment of God. Andyan po yan sa 10 utos, ikasyam na utos mga kapatid, nga dili ka magsaksi og bakak, sumala sa Bisaya Bible mga kapatid, mga kapatiran. Kaya ang sinasabi ni Pastor John mga kapatid, ayon po sa sinasabi niya, dapat lang po tayo makipagsaliksik, suriin natin ng mabuti kung anong sinasabi ng nagawali o nag-preach o nangangaral, no? Pakinggan po natin ng mabuti yung nangangaral, kung totoo ba yung sinasabi niya o hindi ba tayo niloloko. Kasi po marami kasing marunong o magaling mangloko, ginagamit yung word of God, no? Ginagamit yung salita ng Panginoon para akayin nila yung mga kapatiran sa mga pangluloko. Hindi pala sila nagsabi ng totoo. Ano po sabi sa Exodo? Dito po sa Exodo, sa Tagalog Bible tayo kapatid. Exodo kapitulo 20, 20:16. Chapter 16. Andito po mga kapatid, chapter 20 verse 16. Andito po. Huwag kang magbibintang sa iyong kapwa.
Huwag kang magbibintang, ayaw butang-butang ang imong isig katao. Huwag kang magbibintang sa iyong kapwa, no? Tapos magbibintang tayo, sabihin natin, oy, SDE yan. O tapos SDE, hindi pala totoo SDE. Kasi bakit SDE? Ang totoo na SDE, mga kapatid, hindi marunong manluloko, no? Hindi marunong gagamitin yung pangalan para lang makakuha sila ng mga member, tapos yung pangalan ginagamit pala nila, hindi, no? Yun, mga kapatid, sabi po ng Bible, dili ka magsaksig bakak sa imong isa ka tao, no? Huwag tayong mangloko sa ating kapwa. Kung ano ang pinaaniban mo, kung anong sekta, ayun po ang isasabi natin, mga kapatid, no? Yun po ang uh, i-preach. Yan po ang iwali. Yan po ang katuang isulti, mga kahigalaan, mga kaigsunan. Kay ingon ang Dios, walay bakakon makaatog langit, tananta hukuman ta sa Dios. Lahat po tayo haharap sa hukuman ng ating Panginoon. Kaya, mga kapatid, magsabi lang po tayo ng totoo, kasi yung mga sinungaling sa Apokalipsis, o pinadayag 21:8, walay bakakon nga makasaka og langit, mga higala igsoon. Munang magsulti ta sa tinuod, kay inibalik sa Ginoo ang ihatag sa imuha, ang imuhang binuhatan nga maayo, ang ibalik sa Dios maayo gihapon. Pero ginigbalik sa Dios, mga kaigsunan, ang imong binuhatan gasige ra gihapon kag pamakak, sige kag pamutbot, ang ibalik sa Ginoo nasayod na gid igsoon, dili sad maayo, no? Kay sumala na sa kong gingon sa pinadayag 21 bersikulo 8, walay bakakon makasakag langit. Unya daghan karon mga Adventista, nagaangkon sila nga 70 Adventist, pero wala sila nagsulti sa tinuod. No? Marami po nagdala sa pangalan na Seventh-day Adventist Church, pero hindi po nila sinasabi kung ano ang buong katotohanan, mga kapatid. No? Sayang lang ang pangalan na dinadala-dala na Seventh-day Adventist Church, pero yung katotohanan, ang buong katotohanan, mga kapatid o mga kapatiran, hindi po nila sinasabi. No? Ang sinasabi nila, ginawa nilang reason yung Bible. Ginawa nilang alibay yung Bible, magaling sila magsalita, ang galing nila ng mga ngaral, pero ang katotohanan, mga kapatid, yung sa ilalim pala, yung underground, hindi nila sinasabi kung ano po talaga ang buong katotohanan. Dinadala-dala lang ang pangalan, yung Seventh-day Adventist Church Local Conference, dinadala nila para lang po lulukuhin yung mga tao, no? Yun, mga kapatid, kailangan po tayo mag-iingat. Sa ating panahon ngayon, mga kapatiran, kailangan po tayo mag-iingat. Kasi po marami nang nagsisipangaral o nangangaral ng salita ng Panginoon, ginawa nilang alibay yung Panginoon, pinangaral nila, pero yung totoo, yung ilalim pala, underground, business pala. No? Yun, mga kapatid, kailangan po tayo, hindi po tayo magkumpiyansa. Sa Bisaya pa, mga igsoon, no? Dili ta magkumpiyansa sa atong panahon karon, kaya daghan kayong mangingilad, no? O marami po tayong sa ating panahon ngayon, baka maloko tayo, kapatid. No? Magaling sila magsalita, magaling sila mag-preach, pero yung katotohanan, maraming naga-preach, mga kaigsunan. Daghang nangangaral, marami pong nangangaral. Pero hanapan mo ng katibayan, wala po, hanggang bunganga lang. Pero tayo, ang Seventh Day, ang totoo, meron talaga tayong pinakita. Kaya nga ang pangalan ng ating programa, mga kapatid, tinatawag na Biblical Legal. Pagbutyag sa kamaturan, Biblical Legal. Pagsasabi ng katotohanan, yun po, mga kapatid, no? Pagsasabi ng katotohanan, Biblical Legal. Mababasa po natin sa Bible ng katotohanan, mga kapatid, lahat tayo haharap sa hukuman ng Diyos, at saka mababasa din po natin sa legal na tayo po ay registered. No, nakalegal po tayo sa government, hindi po tayo illegal. Kasi yung illegal, mga kapatid, delikado yung illegal. Kaya nga tayo nagpa-legal. Kasi biblical basis din po 'yon. Mababasa din po 'yon sa Bible. Saan po mababasa? Roma 13:1 hanggang sa 3, no? Kailangan po susunod tayo o balaod sa gobyerno or panggamhanan. Kailangan po tayo susunod sa ating gobyerno. Yun po ang sinasabi sa Roma
13:1 hanggang sa 3 mga kapatid. Kaya ang programa natin tinatawag na Biblical Legal. No? Thanks for watching. Salamat po. Maraming salamat po sa nanonood sa live at sa nakikinig sa ating live. Maraming salamat po sa ating mga kapatiran, si Rore Bauyot, no? Mayong udto mga kaigsunan, no? Good afternoon, good afternoon. Magandang tanghali po diyan sa nanonood, si Rose Hombre Bauyot, no? Salamat po sa pakikinig. At saka si Jude Paborada, no? Paborada Grapa, no? Mayong udto diha, brother, Brad. Mayong udto diha, Brad Joji. Joji Paborada Grapa, no? Dahang salamat sa imong pagtanaw igsoon. Og may usab sa tong igsoon si Sister Remy Sanchez plus Yuyangwas, no? Mao ni si igsoon uban sa pinalangga niyang asawa ni mao ni si asawa ni Pastor Mike sa tong presidente, Pastor Mike Miguel S. Yangwas, no? Pastor Samiliano, no? Si Pastor Mike Samiliano Yangwas, mayong udto diha pastor, may udto kaninyong tanan, musab sa nagapaminaw. Ang sabi ni Sister Nene o Remy Sanchez plus Yuyangwas, mayong udto kanatong tanan mga kaigsunan. Yun po mga kapatid, ninintak na sa kaudtohon, daghang salamat sa maong oras o kahigayunan sa tuang pagtuon nga hinaot nga aduna namoy nakatunan, no? Hinaot mga kapatiran, meron po tayong natutunan na lesson, kaya tinatawag natin biblical legal kasi mababasa po sa Bible at saka mababasa po sa legal na papel mga kapatiran, no? Hindi po tayo in balance. Bakit po? Pag dito lang tayo sa biblical, hindi tayo susunod sa government, no? Imbalance po yun kapatid. Kailangan po tayo balance. Kasi sinasabi po yan ng Bible sa Roma, no? Susunod po tayo sa government, no? For pure lang tayo Bible, lahat lang tayo Bible, wala tayong legal, wala papers. Imbalance po yun kapatid. Kaya ang tinatawag natin na programa, biblical legal, kasi po mababasa po yan sa Bible at saka legal papers. No, hindi po tayo in balance. Marami po kasi ngayon nangangaral na puro na lang lahat Bible, pero yung law o balaod, utos ng government, sinusuway nila. Hindi nila sinusunod, no? Pure na lang sila igsoon. Hindi na yan kailangan, Brad. Hindi na yan kailangan ng registration o rehistro. Hindi na yan kailangan. E paano yung biblical? Mababasa din yun sa Roma. Roma 13, no? Roman chapter 13 verse 1 hanggang 3. Nasusunod tayo sa government. Kaya nga po mga kapatid na biblical legal kasi yun po ang mababasa sa Bible at saka mabasa po sa papers, no? Sana po naintindihan po natin at marami po tayong natutunan. Hinaot ang Dios magapanalangin ka natong tanan. Sa dili pa ta magatapos sa maong atong programa mga kaigsunan, maminaw una ta og religious song sa matag usa nato nga dinintak na sa kautuhon. Unya, ninintak na sa kautuhon, dako tag pasalamat sa tuang buhi nga Dios nga ang Dios magapanalangin ka natong tanan mga kaigsunan. Maminaw una ta og religious song sa dili pa ta magatapos sa tuang programa. Sa suba may puloy ang dayon, ito niya walay kabul alam. Unsa mo yuba ikaw uban ka na po igsuon mo ayaw na paglamay
wala na'y magabana. Sangkang kita magapanaw, patnantam pa ilog kay hilabi ang pagkalayo Mga to mga higala, mga kaigsunan, no? Sumala sa awit sa tuang pagtapos nga sumala pa sa awit mga higala igsoon kung mangit-ngit wala nay makapanaw mga kaigsunan, no? Yan po mga kapatid na pagdidilim na wala nang makapaglakad, no? Wala nang makapanaw kaya samtang umaga pa o samtang may hayag pa hanggat may liwanag pa mga kapatid, yan po ang awit na magpanaw igsoon, no? Kung mangit-ngit wala na'y makapanaw. Pag madilim na wala nang makapaglakad mga kapatid. Kaya habang maliwanag pa, magsasabi tayo ng totoo, hindi po tayo magsisinungaling kung ano po ang katotohanan ating pong isabi o ato pong isulti, no? Sa mga atong kaigsunan o ipagsabi sa atin ng mga kapatiran kung anong katotohanan, no? Wag po tayo magsisinungaling mga kapatid. Kung sumala pa sa mong awit, nga hinaot do na mo'y nakutlo nga si Jesus mo'y nag-andam sa langit nun nga puloy-anan. Ang Dios po na si Jesus Christ, ang siya ang naghahanda, no? Yung karian nandun sa langit mga kapatid. Unya, daghang salamat. Thanks for watching mga kaigsunan. Si Pastor Kaburog, no? Na si Pastor Kaburog, Gregorio Kaburog, mayong udto diha, Pastor. Nagatanaw siya
God Brad, nagtanaw ko sa inyong wali si Pastor Kaburog, no? Pastor, good evening. Good evening naman. Pastor, mayong udto. No, mayong udto. Magandang tanghali. No, I mean, magandang tanghali. Mayong udto sa Bisaya. O nya, magtapos ta mga kaigsunan sa tuang tuang closing, no? Closing song. Magampo ta igsoon alang sa pagtapos. Among langit nun, dalaygon silimbaho namo nga Dios, Ginoo nintak na sa kaudtohon. Daghang salamat sa maong programa nga amo ang nahimo karon. Panalangini ang nagapaminaw, hinaot Ginoo aduna sila nasabtan o nakutlo nga pagtulunan sa pagsulti lamang sa kamaturan, nga dili kita magasulti sa kabakakan aron sa imong pagbalik. Kaming tanan Ginoo makasaka o makapuyo na imong langit nga imong giandam. Lahat po kami makatira sa iyong karian na giandam sa muang matag usa. Hinaot Ginoo ang maong nagapaminaw, tagay sila mayong panglawas. Ang nagatan-aw, tagay sila espirituhanong mga butang. Mayon sa Ginoo sa material, ilikay mo sila sa kadaot, ilikay mo sila Ginoo sa balatian, nining COVID-19 sa atong kalibutan karon Ginoo. Giyahi sila, proteksyon sila sa ilahang mga buluhaton, silang paninguha, ug ikaw magabantay silang manulunda mayon sa kanamo. Busa amo kini katugyan sa ngalan ni Kristo Ginoo manluluwas. Amen. Mayong udto mga kaigsunan. Thanks for watching. Mayong udto.